Sayo gud ninyo magtambay diri sa among tugkaran. Ay. Siyempre. Ako ba? Nang konsulti ninyo. Sige lang diya. Kanang nagduda naman ko sa akong bana oy. Oh. Murag naa nay lain. Eh taga adlaw, taga oras, taga minuto mo adto jud sa pa manguhag tangkong kuno mo ipasangil niya. Nya, dugay pa jud ka balik. Nagduda ko mag unsa ka. Uy, ikaw nung. Sulti sa Uy, unsa na yung gitudto dira namoy kanang ipahibaw nako. Or namoy gusto mo mahibawan ko ba? Sulti lang ninyo oy. Sa Dandi. hibawan. Ikaw nga lagi. Inang ipahibaw ako nang kamo rin nakahibaw ba? Pahibaw ako aron makahibaw ko. Pero di sa akin ako sulti. Ay, ari ba? Ari na lang. Dugay naman ta jud ko mo istorya nimo kanang Jisa. Mahadlok man mi. Kami pasanginlan ang istorya mi. Unsa man ba? Unsa man ko paghibawan na nga? Dugay naman nagkuan sa kay mad. Ikaw nakakawat ka? Ha, dili oy. Bahin si imong mana ba? Ay, batag ka sa akong bana? Ay di sa grupo imong gani ba? Imong bana kana si Saryo nakit-an mo dito sa talungan. Na ay kuyog babayi. Ayaw saba. Si Saryo. Sulti. Unya ang babae di jud mo atubang magsigig Sing talikod. talikod kanang taas ang buhok. Mura lagi brown pero kalkag ha. Mao di ay. Mao di mo ang pating sayo mulakaw. Oh, no. Mal, mo eh, taga-uli pa dyan ingon. Ma, ay kanang lab, wala na may tangkong og talong, lab. Ya puti dugay na abot. Iya sigurong taong may gipahukab. Dudan sa Pero taas ang buhok sa abi gyud nang ikaw pero Ay dili sad kuan to kalkag kay sa sa buhok. buhok, murag Pero buhok. ambot sa ga tuyong Gwapa, naw. gwapa, gwapa. Di jud Wala makita ang naw. Talikod man. Magtalikod. Sige talikod sig duko-duko. Mal makita. Pero masige sila holding hands agbay-agbay. Oh, siya mag-agay-agay pa dyan. Na mo action ug how mo ano ba? Makitaan ko ng bayanan. Puti-putiyon lagi ko na Ayaw lagi. jud saba kami. Guba lagi na nga lagi. Ang nga lagi nimo jud sa imo jud ang panitan ng bana dito. Oh, ay pa. Para ikaw jud maka. Videohan Oh, videohan ho. Para ikaw jud mismo makita. Kamo, ug nisulti lang mo na ko, daan pa. Agbay na nako nasakpan. Nga nang karon ba mo na istorya nako ay na yung mga inday. Di ba may tantong dismosa? Karon pa sa Karon sa kanang utana. Bana, di ba? Sige na, adto na nako kung bana. Oh my Ano na God. diya? Wala man dito sa tangkungan. Asin ko sa talungan be. Masingali diri sa talungan. Di man ni tawhana ni. Bantay na jud masakpan ko ng bayhana lagi. Guba laging naong ana lagi. Oh my God. Ano ba na ni paslakay na? Sayaw! Oh no! Ano jud sila diri oh? Ay, sabya! Mal ka? Mao na bayhana? Sakto jud sa akong amiga. Hoy, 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 hoy. Mao pa gyud naong nga ha? Pwede ba yung bati-batiag naong imong gipauli na ako? May payo pag naong? Wala mamugdo. Muram kang niyabag mao na imong pagka overthink ba tanawa. Dili ta na barkada ka uban mi sa banda. Gawig-wig man sad na siya. Rigi-rigi na siya oy. Mao ni ang amuhang bukalis. Rastafari. Oh, napuli ra god. Tog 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 tog. Rap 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 rap. Sorry eh. Ano man na ni babay? Siya eh. Hey, babae. Ngano gutang ilisan ti ka? Nangasawa na kong pinakagwapa nga babae sa tibuok kalibutan. Nya, Sir, tito giingon ako sa akong mga amiga di ay nga. Imong kuyo perminti kay babae ko noon. Magjugjugaan ako na mo diri sa talungan or sa tangkungan. Dili ako permi kay kuyog oy kay magkuha ta may talong dire kay amo sudano dito sa balay amo sudano na to ba. Eh, kanang sorry kayo ha. Abi na, Sam, ni siya. babae ka good. Babae. Kampuli ra grap. Rap. Wak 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 wak. Bug chik chik. Bug chik chik. Bug chik chik. Bug chik chik. Lagi ko kina Oh. tuon ako. Sorry kayo ha. Pinsya kayo, San ha, ni siya oy. Nagtuos ako nga babae. Uy, sorry. Kaya. Bay, gwapa kay kakasabay. Oo, Ako na lang ni Bay. Ay ayaw ayaw bay. Ako na lang sa mga. Ah, ay pag ana bay. Ay, lang, Kay Ayaw, wa ko Loyal. ay lang, papalit lang sa daan, Oh. piso. Oh. Ano to ah? To ay Makita ra naman kila Smile Ban, makakita na nga mga tao diha. Sus. Wingig na lang. Bitaw, sorry kayo ha. Karon sa imong buhok in unsa man ka mura mga Rigi-rigi uso. Di uso may ana man na rigi-rigi. Mamalit man gani sa kuto kay ang papuyon ani. Mga kuto sa kabaw. Daghang kog kuto ibutangan dira. Ayaw, ayaw na, ayaw na. Ang yang ganahan kay kanang kutos kabaw, kutos iro, kutos kanding. Kana. Ah, bitaw, sorry kayo. Pagkuha nagtalong dira rap. Daghan na kay wa tay sudan ron gud. Mo gani. Ako sa inyo. Human sa ko na imong asawa, bay. Ayaw bay, ayaw bay, ayaw bay. Ako Kung ni na human. baon ka dito sa kang pambawi ba? Ako ni human, bay. Ako dalo sa mua. Ay dili. Ako ni dalo. Dili lagi ni pwede bay. Ayaw bay, buhi bay kay kanang para ako ara gini bay. Ay, Loyal kay ko ani. Love, dalhan na siya sa tuwa lab ha kay mga sorry mo lang tayo akong kwan. Kanang unsay tawag ana love kanang Ipagawas tong duha ka ngipon sa kabaw dito kay sakto kay ani niya. Duha ka ana ron to. Utol. Ah, sige, sige. Pasensya kayo, ha? Pasensya kayo. Abi man ako babae ka. Good, sorry kayo, love. Ikaw, sir. Sige, overthink. Mamana gani ka gwapo, di ka ma-overthink. Sorry, ha? Sorry, Oh, ha? sige, oh. Mama, migtawang tiwas. Sorry, ha? Ay, bay. Sorry, ha? So, Ah, danghag. Danghag. Sorry kayo, ha? Oh, lagi. Ngaw man niya. Kuan baysa. Kuan kayo. Uy, patakka nagtikang diha ma. Tusok na imong gite. Ayaw di ba? Warang tikanganan dato. Wow, may Sorry kayo, ha? Di ay sig sorry, mura man sig amo. Ang ango. Ano bay, kato na ito bay, napitaw nito bay. Kuwang man bay.